Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Laom ng kagabion ug ang hinampak wa pagyud mabalik. May nanuktok. Ah, Pulis magani kang nanuktok, mamatay ka. Liliun ko kung kinsa ka ng nanuktok. Unsa man ang gipangpilit sa pader og mga puste? O yala. Naong manis amahan ni Clintoy. Wanted, dead or alive. Reward money, 500,000. Tako ako dani. Mauri kingon nilang mga gabi nga. Doon ay mga pulis nga mikukot kang nipekto. Gipusil ko na pero daling nakaambak sa dakong sapa ning among dapit. Hala no? Sa kabuli ni Clintoy nga to kang agapito, siya man din may angay bulihon. Mauna. Magsobra gani ang hambog sa tao, murisulta gidi ay. Human ko pahimutang ani ako magipangumpra. Maadto ko sila agapito. Sud, Salamat po, salamat. gahugagod nimo. Naligo ko sa pa, boss. Unya, naugahan ako, naugahan. Naligo ka sa pa. Oo. Yan, nanabon ka. Wapa. Hanggaw yan nimo. Unya Nabuwag na na ka. ta, boss. Unya na ta magsulti, boss. Maligo sa ako sa banyo, ha? Kay baho kayo ang tubig sa sapa. Kumusta nang? Ay, okay na ka, Bray. Ikaw, kumusta mang negosyo? Happy to may mag-open sa Macho Guapito nang. Kinsay Macho Guapito, obre? Hala no, sinang Basilya ay nalimot man dayon. Ay, oh, si Agapito di ay siya. Ayaw kalimot ng Basilya. Kay apil na biyakas lista na ako nga mo trabaho sa kananan. Ayaw, gawi angas kan anan ni Obre Madre, ha? Oy, nga no gudang hugahugawan man ako madidolor. Ay, kanagong imong pagkatabian. Kanang imong pagka-hitatse. Hitatsi? Unsa na nang? Hala, wa ka ba? Kanya ba, himantayon, tabian, chismosa, mo na hitatse, Obre. Ay, nagbagoon ako madidolor. We, nasalang Madre Basilia. Igbagong tuig sa 2026 madidolor. Kinsa man ang mga lalaki nga niya Denise ba, Ronaldo? Mag-install na sila CCTV camera din sa ato pa. Malagay. May CCTV cam naman ka, di ba? Kuan, ako lagi punan kay dako biya ning atong bay. Malagay. Mas labing mayo sa nanak. Sa mga kwarto og apil ang sala, yan man kusina pa. Ako san ga pa-installan? Ha! Baya, labas na kong balik. Kaya nakaligong bayo. Labas mong mata. Unsa ka isda? Pastilan, boss. Mutuo na yun ko. Gana ay tigpanalipod na ko. Murabag mo singgit ka, gamanang sing-sing! Naay manluluwas na ko, boss. Kabantay ka, boss. Nganong nakasulti ka man na pito. Ani ni. Singangitam kang ani. Adi Wanas ani din eh. Maninda man itong sudan. Kini nga akong pasabot, boss. Imbis nga ni uli ko sa amo kay miduaw ko sa akong anak nga si Clintoy. Uy, ako naman po hinuon ang giduaw sa mga pulis. Unsa? Dawatan ninyo. Ako ng tape ninyo. O salamat kayo sa inyong nindot nga serbisyo, ha? Dali rang nataod ang mga CCTV camera sa bahay. Salamat kayo. Kamping mo.
Sir, Ronaldo, Oh, ngano, Agapito. nung nindot yun yung bahay nga doon ay CCTV camera, sir, kay pamati na to, safety ta. O dili kay safety lang, Agapito. May nang makita sa CCTV camera. Kinsay mga daotang tao ang musulog gawas ni nga mong bahay. Daghan na karon nga buang mga tao. Mao nga di na ang mo kumpiyansa. Unsa dia ipikto. Lagi, boss, lagi. Pero kung mataan sila, mas mataan o dangog yung ko, boss. Unsa maggiday na itabo nimo, Pikto? Ani ni? Nalita na sa kangani. Abot-buklan tamang karon na. Ay, vida. Gimno man siya kong gigutom. Ngita mo kong manindang sudan. Maya. Mau ni nahitabo, boss. Migawas na ko sa bahay, boss. Uy, doon na naman din niid ako. Nga, mugawas ko. Kung igipanidaan ko. Nga, lakan ko. Milakaw ko. Paingos giparkingan ako sa motor. Kay mo balik na ko din eh. Pastilan, boss. Nakabantay mo ko, boss. Doon na yung mga lalaki. Nga ang mga dagway. Dili, taga mo. Moto, nagdunan ako. Kaya nagpusti-pusti naman sila. Mga 4 o 5 ka pulis. Pulises. 5 ka pulises. Unsay pulises? Pulises, boss. Kaya daghan man sila plural sa pulis. Kay pulises. Unya. Katawa sa boss. Unya. Ako lang. Mukatawa ko gamay. Mauto, boss. Nakabantay man ko. Nga mga pulis to sila. Dali kong mibalik sa agi. Anak ko, boss. Pak! Balik ko sa agi. Unya, nakabantay ko nga ang duha ka lalaki. Nagsunod ako. Ihap gina ko. 1, 2, 2 yun. Aw mo to paspas kong nakadagan palayo sa buha. Ug dito ko puntas na kong saba. Miamba ko dito. Oops! Ana amba ko. Aw luwas. Buhi pa ko karon. Gipanalipdan ka pa ni Taning. Katawa ko nako. Sakto ka, boss. Dili pa din mo pauli si Agapito ng dulor? Murag dili pa obre. Nga naman? Ay, nagpatabang lagi si Sir Ronaldo bahin ba sa pag-asikaso niya siyang alhasan ba? Daoy. Kaya nga no di ay. Mag-open naman ko sa Macho Agapito nga kananan nang. Unya, kay wa pa man di si Agapito. Unya na lang ko mag-open. Kanang mauli na din ni si Agapito. Ay, pasensya nagyud ka obre ha. Usaon man nga nagkinaanglan man niya si Sir Ronaldo. Mauna. Giingnan ta ka. Nga di mo lakaw nagpatuyang ka lagi pagpadagas mong motor kagwanga ka. Hala. Ang akong motor tuod. Nga naman imong balikon. Yubi. Si Yubi. Dili eskwelahan, boss. Unta, boss. Balik ka. Aron mamatay kagumbuanga ka. Uy, simbak ko palayo, boss. Uwaw kayo sa mga tao, Pechon. Elakawa, Biklintoy. Di ba dapat yun? Uwaw nyo kayo. Wako magdahom nga, usa di kasagbot sa katilingban akong daddy. Mao din ang gingon ni mami na ako kaya to, nga biyaan niya si daddy. Kay di siya makagwanta nga mukhaon sa pagkaon nga dalo yung daddy. Kay gikan ko ni sa dinautan nga pagi. Mao di ay. Nagbatiya sa ang pamilya oy. Nagbuwang siya sa daddy yung mami. Wa siya mga kaliwatan ni mami yung daddy nga musagop na ko. Malibad ng tanan. Paitoy! May maghiko ko! Nagbuhat tabi kinti. Kabata pa mo. Hinduta ko makabahay kung sama ni kadako. Hinduta ning baya. Hindut bay si Ronaldo. Dako. Hindut unya dunay swimming pool. Kung makabahay kog ingon ini kadako, papuyo na kung akong anak, akong asawa, og si Ubre. Siyempre, dadon ako sa Lala Dolor. Aron pirmi siyang maligo sa swimming pool. Kaon sa man. Ganahan ka ang maligo sa pool? Dili si Roy? Ganina ka ramang nagbarog din sa may pool. Kaligo na lang. Mauwaw ko, sir. Wa ko'y angay maligo sa inyong swimming pool, sir. Nga naman di ay. Magangay-angay pa ba dayan ang maligo sa pool nga di man? Basta sige na.
Ambak na diha. Di lang lagi ko, sir. Kay mauwaw lagi ko. Itok mo tiga. Ayaw, sir, ha? Ayaw, sir. Kay di ko kumaumulang. Abang, sir! Ha? Oh, nawa ka na? Tanawa ka na? Oo, pagka. Sige na, kaligo na diya, Agapito. Abang, malunod ko, sir! Ha? Abang! Abangin ko, sir! Close na gyud ni Rinaldo kana si Agapito. Nakita na ko na may katawa nagbalik si Rinaldo. Malipayon kaya siya kung si Agapito ang iyang ikauban. Uy, si Agapito. Nagsagig kapakapas tubig. Murag di siya kamaong mulsaom. Rinaldo! Rinaldo! Re! Si Agapito tabanga siya. Basig malumo si Agapito, Rinaldo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!